Luuyas kung iyaan, eh. Ang iyang paninda dito nga, ilimnon, wa gyud ma halin. Nakoy nahunaan. Tawagan akong igaagaw, no, be. Hello, Gaw. Gaw! Asa man karon Gaw? Naa diri sa mua, nanahi. Nga naman, Gaw. Dali sa drill lang New York, be, kay natay buhaton. Sige, sige, muara ko. Ayo, Gaw. Oy, Gaw! Dali, sud, dali. Dali, Gaw, sud, dali. Susam di atong buhaton. Dali, ano ito mag-istorya di sa sud? Tingkod. Garon Gaw, nakoy nahununaan. Kaya ang tindahan ni Yaya, daghan kay ilimnon. Sus, wa magid mahalin. Karon, nakoy pabuhat nimo. Mangita ta og artista. Kanang mga palhubog ha mo na imong pagitaon. Unya, imong ikuan dito ipaskin tos gawas. Aha, time sa diha sa kahar. Kani mao na ibutang yung tos gawas. Wanted palahubog. Ha? Kay atong ikuan ang tindahan ni Yaya, wa na gitaw na malit og ilim ng taon. Nya, Gaw, unsa man ato ibayad nila? Diyos, simple ra ginagaw. Ang atong ibayad nila, kung makakuha sila sa atuang mechanics, na sila 1 million. Ha? 1 million? Ako na lang mabuhatan na, Gaw. Ay sus, Gaw. Simple ra kay imuha diri, Gaw. Ikaritig kameraman. Ha? Ikaritig kameraman. Ang imuha ni, basta nalang imuha nilagi, tungaan ti ka sa ako ang ginansya. Bantay ka, Gaw, ha? Bagong tigil ka, basta di ko nimo tungaan. Lagi. Tigaan, ay kabalaka, anak. Nung sa magkaong ka, oy. Mura pa magkagkaroon. Sige, ha? Bantay ka. Madto na ko. Sige. Ito na. Asa ka ni na ko'y butang, no? Aw, naradig to lang, Bi. Diri lang na ko'y butang, Bi, kay kabalo ko diring napita, dagdag tig pala hubog. Muklik lang gini mo ang kuan karon gi pahibalo sa tanan. Kako kining kwarta. Oy, Gaw niya. Nabutang na nimo dito? Oh, managaw. Unya, nakasigurado ka nga natay makubit ro nga artista? Ay, oh, kabalo ko ditong dapita, daghan kay pala hubog. Kana. May gini mong gibuhat, Gaw. Huwat lang ta gamay. Basin nga na maabot ro nga artista. Lo, wanti pala hubog. May nida, kay nuno na kay ko. Ako kita makuan ni ha. Ayo, dirito nang hayrog pala hubog. Oh, dili sud. Kamaayo ni dili sud. Lingkod. Tingkod. Anong nang hayr mo pala hubog di ay? Nang hire may palahubog kay tungod ang tindahan sa akong iyaan daghan kay ilimnon pero wa gyud mahalin. Nya, unsa may angay na kong buhaton karon? Simple ra kayo. Simple ra kay mong pagabuhaton. Be, pahawa sa diya. Daya itudlo lakon mo ang mechanics. Be, pahawa sa pahawa. Kani. Dito kani. Mana ra ka. Gikan sa trabaho. Hubo sa sinina. Dawat sa baso. Tungab. Mingo na kay pagkalami. Wala ka. Kinalan mao ginay mong ikuha pagkalami. Kuha. Nya, unsa man atong dugayan ni? Lami na kay inom. Mao na ganahan ako nimo. Imong daw ngay palahubog kayo. Sige, lingkod. Gaw, kuha ang ilimnon, Gaw. Yari, ambila. Karon, Gaw, ikay kameraman. Ha? Kinahan nga nindot yung makakuha nimo, ha? Kinahan tinaw kayo ang video ba, ha? Kaya para i-upload na to sa Facebook, daghan kay mamalit sa atong ilimnon. Okay yung pag-video niya, karuha yun. Ha? Okay, lights, camera, action! Ikan sa trabaho, hubo sinina, dawat baso. Magkapait. Cut! Di na mao! Balik! Ang last line mo ani, pagkalami. Usa man pagkahalin sa atong ilimnon na ni nga di may balustanan. Balik! Okay, lights, camera, action!
Gikan sa trabaho, hubo si Nina. Dawat baso. Paita ni Sir Roy. Karong nga itaw, may mahal kang ilim na itaw sa tindahan, oy! Unsaon na Sir, kurting pa ito. Yan, last lagi ni. Di ka makakuha ni. Undangon ta ni. Okay, lights, camera, action! Gikan sa trabaho, hubo si Nina. Dawat baso. Kapait gid Sir Roy. Yawa! Pagkala ayron adlaw uy. Laayo ron panahon na uy. Ningaw man. Loh. Wanted palawbog. Atuon ko ni bi. Balik! Last na lang yan! Last na lang gini! Sige, lights, camera, action! Gikan sa trabaho, hubo si Nina. Dawat baso. Pagka! Cut! Cut! May tuyo ni mo! Suga pa ni mo busoy. Dili to nang hayrong palawbog. Oh! Dire! Unya! Mo-apply unto ko boss ba? Unya! May ka mo acting! Testing lang ko boss. Lingkod sa dito kay kaning usap. Wagi kakuha sa kong kuan eh. Sa kong mechanics. Boss, mana to boss? Pwede na ko muli boss. Oh! Pwede na ka mo uli! Makasapot! Ale, dali! Huli ka niya! Asa mo ko boss? Dari! Pulihin na siya, pulihin! Yan, lingkod na! Huh! Karon, simple na kayo mong buhato na. Ang ano na mechanics, gikas trabaho, hubo si Nina, dawat baso, tungab din ka. Ayun, simple na kayo, mingon ka, pagkalami. Kuha! Simple naman din na boss. Bantay, bitaw di mo ko kakuha, bitaw mapaliha ka itong usaga niha. Rolling! Lights, camera, action! Gikan sa trabaho, hubo sa Nina. Dawat baso. Lami man boss, kuni boss bi. Pagkalami ay mong isulti, pagkalami! Pagkakapalahugog! Tiligin mo kakuha sa mechanics? Ako bi! Ako na! Simple na mechanics di mo kakuha! Ano? Gikas sa trabaho, hubok sa sinina, dawat baso, naghana po na nipon, oy! Pait yun di ay!